Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod. Apan alaot ang tao matungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nahiktan ang iyang liog sa usa kadako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala busa pagmatmon kamo. Kun ang imong isig katao makasala, badlunga siya, o kung maghinulsol, pasayloa. Kung nakasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, o sa matag higayon, muanha siya kanimo, o muingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Kumoro, maluka ka ug balhin sa dagat ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan rong mga nindot nga mga punto pero kontrobersiya sad sama pananglitan sa unang pagbasa nga mihatag og instruction si San Pablo ngadto kang Tito nga kon magpili siyag mga pangulo sa simbahan or mga pari o mga obispo kinahanglan usaray asawa pasabot mga asawa kita emi no usaba yan eh tinood bitaw na mao may gibutang sa unang pagbasa basta lang dili sa lawayon ang kinabuhi nga okay ra ninyo mga asawa na ko. Ha? Sa mga inyong bation kung mag-agbay-agbay na kong uyab dire niya, maingon ako ninyo, mauna ni ang akong asawa. Sa inyong bation. Di mo maingon, yak. Musimba pa ka mo. Labi na giyod o naipanahon, di kumumisa kay naluya sa asawa. Kaya ang asawa ba na ospital o niya, nag-atiman in town ko dito, anak. Asawan, okay mo, anak? O na nga, ang ikunik ni nato sa Ebanghelyo, kining disiplina namo nga celibacy nga dili magminyo. Gibase ni sa daghang mga sukaranan. Una, gibase ni sa kinabuhi ni Kristo nga wa magminyo, sa kinabuhi ni San Pablo nga nagsulat sa unang pagbasa nga mihangyo nga mas maayo pa ninyo nga dili na lang magminyo, kinabuhi sa mga apostoles nga wa magminyo og si San Pedro mibiya gid sa iyang asawa aron mosunod ni Jesus. Kinabuhi nga gitudlo ni Kristo nga dunay tulo kahinungdan nga ano ang tao dili magminyo na ay kapunang daan sa tupas steril na sa uban gisteril sa kaning tao ang ikatulo dili magminyo alang sa gingharian sa Dios. So muna yung mga sukaranan pero para nako usa sa sukaranan kining skandal. Kanang ningon si Kristo sa itong Ebanghelyo, kining likay ninyo na mahimo mong makaangin sa uban sa pagpakasala.
Ang kana kunong sala mahitabo gina kay naa mayawa dinis kalibutan ang sala naa gina siya kay ang yawa musud man gina siya manintal man gina pero alaot kuno tong makahatag og skandal or makaangin sa uban sa pagpakasala. So kung ako isip pare sa ako lang mismong kaugalingon maglisod kog manage ako ba ang sa inyong tanaw na ko buutan ko dili kamo diha inyong tanaw buutan kay wa man ta magkuyog pero pangutan aning ako mga kuyog sama aning mga driver sama ang Edgar kani sila si Rimi Nara kana sila si Idna nagkuyog mi pangutan na nabuutan na spada ang una nang buhaton mo katawa hihihi mukatawa gani na pasabot na anay nagpahipi. Mupakuan man gani na, mo padungog-dungog man gani na usahay si Edgar. Yun siya, kita minikuan. Ano ba? Dugay ng higala ba? Ingon ko no niya, napaday kang father? Yun siya, kami kapoy kuyog. Yun siya, kasustiner sa kano? Nya iyan ang isulti nga maminaw ko. Ang sabay, pasabot, ana. Lagi pa dungog-dungog kong Edgar nga. Giagwanta na lang yun ko niya. Ambot ni sila si Dani. Hasta nini ang magduyog-duyog na to. Dini, kaning magduyog ba? Why siguro? Ingon, nusa ka ni Ibalhin ni Pariya. Luos lag pang-oreksyon sa itong kinantahan. Mura rabasag may tingog. Wa rabasag yun. Di makamaong kanta. Ambot lang ha, wasa ko kibawa na. Pero sa ako palang ng kaugalingon, ako lang gisgutan ba, sa ako palang kaugalingon, galisod kog manage nga dili ko ka-influensya o dautan. Unsa nakagnaa pa ko'y asawa, naa pa jud ko'y mga anak. I-relate man ang anhin ako, mahingo man na, ay, asawa na pariya. Sus, libakira ka istanan. Ya, siging wali nga dita magpakasa. Ay, waka badlong siyang asawa. Mga anak ba ron? Napay mga anak anay, mga manuyupay kayong dako. Nya, siging wali din he. Hay man ang atong kulikta, to ananas mga anak na misuyok. Bisan pag magbinuutan ko, maglisod pagay kong kontrol sa akong asawa, maglisod pa kong kontrol sa akong mga anak. Unya rong maminyo ang akong mga anak, ang ako na sang mga apo, ang ila na sang mga kanaganing asawa, ang akong mga umagad. Muingo na saan, nay, mga umagad anak. Sus, tibaw ba ka? Kana, anak. Labaw na yung naapag yung ko'y kabit. Sa ako na lang. Kaya ang mga minyo, karoon na may mga kabit. Di ba? Di marilit sa akong pagkapari. Ako gatudlo kong pagtuo. Pero ang tanaw sa mga tao na ako, dili pagtuo, skandalos. Muna mo samot kalison ang akong pagsangyaw sa pagtuo. Muna si San Pablo, kung imong tanaw ng iyang gisulti, porting lisura, oy. Og minyo ka? Lisod kayo. Natanawa niyo. Ingon siya diri. Nato? Usaray asawa. Nindoto katong inong yun, usaray asawa. Usa ka pangulo, kinahanglan, dili sa lawayon, og usaray asawa, og nga ang iyang mga anak, magtotoo, dili mapatuyangon o dili masupilon. Na, kinahanglan, dili siya sa lawayon, dili garbuso. Ngayon ang akong asawa, garbusa ka istanan. Maigo ang sagwa na, dili bangis. Unyag bangis ang akong mga anak sa kinsalay kulatahon. O, di ba? O dili hakob. Unyag hakob kay akong asawa, tanang kulikta at tugid niya. Yag musagol ang madri bugnoon pag yun. Perting gubaas pagtuo. Muna ang simbahan na malandong ni ini, na malandong hangtod mi desisyon gyud ang atong simbahan, mga pare, puslan man, nga ato yung isangyaw ang pagtuo, puslan man, nga mo disiplina kita sa atong kaugalingon o sa atong pamilya, sugdi na lang ni pagdisiplina sa ato mismong kaugalingon. Pugna nato ang pagminyo. O epektibo kayo.
bisag asa mo adto ang pari. Basta pari nga nagtinarong sa pagkapari, bisan ang dili mga Katoliko nga mga leaders mutahod Dios pari. Kay kahibaw sila unsay gideprive sa pari sa iyang kaugalingon. Sama ba ni nining mga athletes? Kana ba mga athletes nga ma-champion sama ni Manny Pacquiao nga ato yung pride sa Pilipinas ug sa tibuok Asia nga adunay Asian first boxer nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas ug sa dinasagikan Jinsan nga nahimong 8th division champion for long time nahimong champion kana di man na mapantayan nga record o pa man na di pa lisod kay i-break nga record pero unsa may gibuhat ni Manny Pacquiao matod pa niya iyang gidisiplina pag-ayo ang iyang kaugalingon gani na pa si term nga gigamit gisakit gipunish na ko akong kaugalingon aron mo daog ana mao sad ni ang disiplina sa pagkapari pagkamadre nga Katoliko. Munang nakaingon ang mga tinun-an dire, dugangi among pagtuo, Lord, kay murag lisod man ikaayo. Ingon din Ginoo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makapabalhin mo sa la, sana? Sa kahoy, dinhis bungtod, ngadto sa dagat. Amo ba itong pagkasulti ha? Atong subayon. Kung doon na kamo'y pagtuo, nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Kumoro, maluka ka o balhin sa dagat o kini mutuman kaninyo. Nay mo ingon namo, lisod kayo pugnan pa dire, lalaki gunta. Or kung ang laog ang pari sad, effeminate, maibog o isig kalaki, naagunay daghang sa kristan, lisod kayo pugnan. Oy, hana. Kana kung ang atong gamiton rason pero gamiton nato ang pagtuo sayon kayo parehara sa nasmingon bana ka di kakaludo na ng imong asawa siging tupadiha mauna lang gina lisod manggani kayo mang uyab magsigig kuyog pulan manggani ka kana na bang gadugin mong higda tanang baho imong mahanggap. Ang tanang bati imong makita, di ka kapulan, ana. Pero kung ang imong gamiton pagtuo, kaya ragyod ang pag-ingon for better or for worse. Sa nang usa? Nah, isa mo nang til dito, natulo mag-una kabukod. For ang mga asawa bang nagmahay na sabana ba sa til dito, do as part. Ayaw sa mo, ana, napanailain. For better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, una pa itong ikaupat, till death do us part. Ah, gusto man imong patyon mo, namin ka, hindi pa dir, till death do us part. Ayaw, ana, ayaw glahos dito sa, niya kahit lisod ba na, o sa yun, lisod. Gamita imong rason, divorce, legal separation, puyo-puyo, rason man na, ada, magpuyo-puyo lang usa ta, kay og magkinaunsa, dili-lisod ang pagbuwag. Rason. Pero ang pagtuog at tudlo, mabuhat ni mo bisan unsa. Basta, mo practice kas pagtuo. Ayaw na pangayo nga, increase my faith, but give me the grace to practice my faith. Practice, dili-increase, mao na siya nindot. O tanawa, kung sa'y gitubag na to sa Salmo, Ginoo, tubag. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtanaw sa imong naong. Kana, mao na'y pangandoya, faith na, dili na madagrason, kay kung rason lang, gi, lingian ang imong tupad. Gamita imong rason unsa imong makita. Ika ako ning mama, maldita ka instanan. Ako ning igsuon, tikasan ka instanan. Mora na imong makita kay rason man.
pero iniglingi ni mo, ginamit ang pagtuo, mingunin ka, mauni ang akong asawa, image and likeness of God. Gasanis Ginoo nako. Mauni akong anak, gasas Ginoo nako. Challenge sa akong pagkamagtotoo. Kay mo suyok man. Anak, di ba? Muna imong makita. Tanaw na ko ninyo, mauni ang akong mga parishioners. Gihatag sa Ginoo nako. Challenge gini kay minus pa kay gipalit na slat. Anak. O, di ba? Niya kong daghan sa gipalit, mauni ang akong parishioner nga nakapa-increase sa akong pagtuo. Very inspiring. Oh, di ba? Yeah. Igtanaw sa ninyo nako, gamit ang rason. Niya nasa day, mangigo na sa niron. Niya nasa day, maligya na sa nirog sla. Niya nasa day, dugay na sa kainirong mahuman ang wali ani. Oh, di ba? Mga ina na inyong ipang rason. Di ba? Pero kung magamit mo pagtuo, ni ana ang Ginoo, musugod nagmisa. Medyo lang batignaon, pero maugid ni ang Ginoo. O, di ba? Maunig isultis Ginoo na ko karon, naunungan gid na ko akong bana, dili day na ko sawayon. Naunungan gid na ko akong asawa, dili na ko kulatahon. Kay gisulti na sa Ginoo, pinaagi sa nagmisang pare. Umaunay faith? Ah, eh. Lingay mong tupad. Lingay ba? Yung naunsay imong nakita nako. Eh, kumutan na. Yung naunsa may imong nakita ro nako. O gamit kag reason, ma-stress ka. Pero mo gamit kag faith, mubalhin ang imong mood gikan sa pagka-stressful ngadto sa pagka-graceful. Gikan sa pagka-painful ngadto sa pagka-joyful. Gikan sa pagka-doubtful ngadto sa pagka kamo na lay sumpay, manindog na ta.